Nunoy, salig lang, ayaw laglaom. Bangod sa sitwasyon subong nga may pandemya, damo na ang mga nagapamangkot kung dapat ba silang magpabakuna. Nagisugid niya sa kuwa nga iba ang naging epekto sa iya, Papa J. Benoy, sa bakuna. Sugid-sugid pa niya, Papa J. Benoy, nga aside sa pag-sex siya, hindi siya basta-basta si punon kag ubuhon. May didako pa kuno kaniya. Pero ang akong ginaabangan, wala man natabo. Pareha sa akong amigo. Nga didako, Papa J. Boy Nunoy, ang iyahang sariling bakuna. Uy. Para inyong maintindihan, Papa J. Boy Nunoy, sugdan ko sa mga panahon nga nagka-storya mi sa akong amigo nga nagpabakuna. O gamo ni, ang mga natabo! Oh, yeah, tigidig, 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 tigidig. So na pang wala nakababakuna diya. Kami kap, wala pa may kapabakuna kap. Ikaw, Brad, bakuna na ka, Brad? Ako, Brad? Oh, tapos ka na? Tapos ako. Tapos ka na? Nagadadlaw, tapos ako. Naway ka pa, ho. Ako, Brad, babakuna na pununta ko, Brad. Ayaw pa na yung mga amigo niya. Babakuna. Ikaw, nabakuna na dahil ka. Nabakunahan ako ligad, Brad. Kinahanglan na to nga mabakunahan na tanan ha. Para sigurado na ta nga safe ta tanan. Kap! Oh yes. May pamangkot ko, Kap, kay... Hindi magkutani magpabakuna, Kap. Kaso lang, ginpilit ko sang tupad ko balay. Kaya hambal niya ko noon. Sinong pabakuna, may ayuda? Tuod na, Kap? Sala ka na. Ah, Ang pagpabakuna voluntaryo ni ha. amo ba, Kap? Oo ba, Kap? Di ko gani. Sabihin kung May ayuda. may ayuda. Wala gali ayuda, Kap. Sino ba naghambal sa inyo nga may ayuda? Tupad namon to balay, Kap, eh. Sabihin ko na siya nakakuhag ayuda. Basta na batian ko, abi ka, kung makapabakuna ka, Basta ka, hindi ko sure kung ayuda ba tong mention niyo sa akon o ayud. Base na bungo lang ka. Basta, sa tanan nga mga nag-start dire sa atong barangay, dapat tanan ta magpabakuna. Okay? Oo gani, Kap, pero Kap, Oh. daw dari sa barangay, takap daw, 3 man lang tadi, Kap, star Kap. Ibig sabihin, ako nabakuna naman ko. Ikaw nabakuna naman ka. Oo, Sino pa Kap. mula nabakuna? Ari, Kap, si Kuano, Ay, Kap. si Junix. Galibog ang ulo ko, Kap. Kung magpabakuna ba ko, hindi. Anong rason mo nga di ka magpabakuna? Proteksyon mo na. Kap, Tama gina, pre. Nadlo ko, Kap. Kay, balo biya ka sa kuha, taas biya akong BP, Kap. Di, pre, kalmahon ka man na yan. Kuha ka man na, baby, magpabakuna ka. Sige na pala. Sunod na semana ha, balikan ta kay pamangkuton ta ka nakabakuna. Kung walay bakuna, walay ayun. Walay bakuna, no entry. Sige, Kap. Hindi mo na pwede, Kap. Basta ako ang masunod dire. Ako ang masunod. Ang dami. Tama ni si Kapitan ba? Ano, Brad? Ako, Brad. Gustuhan man ako, pero Sige na pala. kulbaan mo ko ng bakuna, Brad. Ay, sus, Brad. Sa ako lang yan, Mga Brad. balita, pamitaw ng mga balita, oh. Yung iba nagpabakuna ng zombie. Ay, nahiyabran, Storya lang na yan, kagang isa pa, ha? Siguro ng mga iba niya, natabuan lang na. Basta masiling ko sa imo, Kulbaan mo ko Brad. ng bakuna, Brad. Eh. Pabakuna ka, Brad. Anong gibakuna sa Kabalo inyo? ka, Brad. May ginbakuna sa akon, Brad. Oh. May natalupangdan, kuya Brad mo. Ha? Oo. Ano na telepon na? Areo. Di ba, protection man na, di ba? gani. COVID, oh. Di ka, Pero Proteksyon. maliban sila nga proteksyon, Brad. May aragi ko yung natalupangdan nga naglain sa akon niya.
galingin imong Umpisa lang ulo. gid ang ang paglingin Gilagnat ka, di ba? Mo man na Uy, epekto. epekto sa to, Brad. Uy, man ko nagbati, Pero Ba? sa Ano una to, Brad, ginambawan? hindi to sila nga, sa una, ginapilit nila kung magpabakuna. Tapos, Sa uli, pabukuna ka. binag-binag ko do, lumayo man. Ba? Tapos kag malibad sina Brad, proteksyon sa aton laban sa COVID-19. Oh. Kung ano man yung mga virus dahil may harap pagita na Brad nga naglain sa akong. Ha? Ha? Ano na naglayan? Tuod na yan mo. Brad, daya na Brad. Ay, Kay sus, basi Brad. mabatian sa kong mama, Brad. Kita mo sa nguna Brad. Ano kong mama dyan sa likod ba? Sa nguna Brad. Oh. Bago ko magkuhan. Hinahin mo tayo, Brad. Hinahin Oo, inayon ko na yan. Hinahin. Oo. Ano Kita na? mo sa nguna Brad. Oh. Kung magkuhan ko ya, Ano? ningako ni, Oh. may gamay niya. Anong ginamin mo ni? Tanawa Ano yung may ikatulo nga bunal? Oo, yung siko ko din yung isaw. Oo. Oh, tanawa ba na? Ha? Oh. Te, Saan naman naman nagtuko? kapatid ka kag sa hindi, Brad, ya. Hut na tingalahan ko, Brad, Bisan ako na tingala, man gani. Sigurado ka nga bangod sa Ay, bakuna sus, na? Brad. Oo. Ito ko diya sa bakuna, siguro, Brad, kaya isang unag. Ano man lang ni man? Ano na sa una, muragwati? Ay, sus, Brad. Sa una, Brad, yan itong latayan isang subay daw. Dako pa yung subay. Sumong, Brad, maglatay subay, hindi mo na makita, Hala! Ay, sus. Sa una, Brad, kung magkuhan ko, magpungko ko sa sulay ka mga rados ka maisan, Brad. Oh. Ay, gini, Brad, ya. Hindi gini ka dapat sa dalo mo, ya. Tanawa bala subong, Brad. Kagrabe! Magpungko, magni 4 lang ko, Brad. Tanday na sa sulay ka rado mo. Dako pa muna si... Pero, Brad, tingalahan ko ba? Sigurado ka, Brad? May milagro gidayan o kung natabuan lang ni. Brad, di ka nagpabakuna, Brad. Barangay, Sa barangay? Tino palistata ka to? Brad, iutik sa kuha. Ano nga brand na, Brad? Pare, Be, Mm. iutik ka. Oh. Muna ka muna. Dili lagi. Nay, Di ba ladugay ko na giningnan sa imo? nay. Nga pagkamuna gani imoon mo, di na mahayo. Pero nay, Ay, sus. proteksyon ng bakuna, nay. Protection gani, pero kami yan ni tatay mo na una pa kami atawas kalibutan. Wala pa ni mga bakuna na ya. Kami yan nakautan awa. Ayaw sa kining kinagamo Sa dire. subong. Ano na kinagamo? Ay, dodo. Unsa ko no? Basta kami ni tatay mo. Panindugan na mo ni tatay mo. Tama. Kung magpabakuna ko, basig maging zombie na kanitanan. Mao. Zombie world. Oo. Kaya hindi kuya magsugot. Ay. Hindi kuya magsugot nga mapabakuna ako. Kay nay, proteksyon man nato ni Ay, nay. sus, bisan proteksyon. Sa tanan nga bakuna, Dodong. Bakuna lang gid ni tatay mo ang ginakadlukan ko. Kutangi. Bitaw. Kita mo nga compatible lang ako sa iya. Maayo kay kasaho ako. Paano na yabi kung hindi kang kuya kag hindi makasaho, lawas ko. Oh, Kung ako pa kanima, di ka na pati ng mga bakuna-bakuna. Kaya di ka na matukan. oh hindi na. Pero tay, Sige pala dong, pamati sa amon kay kami tatay mo. Kung ano matabo sa imo, ikaw kargo sina. Hindi kami. pero nay, gusto ko gid magpabakuna nay kay proteksyon na nay. Ay sos, Proteksyon lagi ni nay. di kinahanglan pa nato ng aya-awayan ta. Kaya kami nanay kag tatay mo. Basta nay, magpabakuna ako kung gusto nyo og dili nay. Bahala Ay ko. sos, dong! Ayaw lagi dong! Bakuna ko nay. Ayaw mo Sa diin ng bataan na. Ay sos. Darling! Oy, darling. Darling! Oy, Dali na din! ano man? Bakunahin ako! Ay, butang eh. Pre, Tapos na, di kamusta?
Ikaduha. Amo na Tapos iya. tapos na. Congrats, pre. Salamat, pre, ha? Pero okay lang na, pre. Naglainay ka mo ni kabuhat ni nanay mo, pre, kaning tatay mo. Tungod si gusto mo yan magpabakuna, tapos sila hindi ya. Basta ako, ha, pre, proteksyon ng bakuna. Aside sa proteksyon, gikaptan ko gitong hamban mo, pre. Tama, nga. gid, pre. Pag magbabakuna ka, Oo. mudako si Junjun. Ay, sus, pre. Tasted na, pre. Anya, pre. Tasted na yan. Te, kamusta? Magkita mi sa kong uyabo niya, pre. Oh. Mga sano ko yung kani mabatsyag yan, pre, nga mudako si Junjun, pre. Mabatyagan mo na, pre, mga kwan ah. Saan ako gani natapos, pre, kagapon, di ba? Gapong, pre. Gapon to schedule mo, no? Oo. Di mga barubay, pre, mga 12, alas 12. Sa gabi. Oh, hindi, batyagan mo na karon nga daw nagangot-ngot, nga daw nagabugat sa pre. Amo na, pre. As in, nga na, man kadako, pre. Oo, Sigurado ka? tuod. Tama-tama. Pero, daw ko nang galing, to, pre ba? Ano? Itong, hindi palipataan ko dito sa piyak tong mga amigo, taman. Ano man? Mga Ano man? bro, taman. Yambal na, pre. Excited na kay ko. Itong iya, be, pre. Tapos si bakuna daw, pilakadlaw, pre, nadula. Nadula si Junjun? Oo! Nadula ko nung iya mo. Di ginawa pa nila kuno ka ukay kundin. Wagi ko nung makitaan. Unsa ko na? As in, nalukot? Wala gid ya pre, napanas gid ya pre. Nalipat abi ko magambal sa imo pre. Nga duwa lang nakabutang pre mo. Adir mo dako o mo panas? Madako. Kung hindi mo dako, mapanas gid. Bulilyaso na. Sigurado ka, pre? Pero pre, Pero saligan ko, pre. hugot lang gid nga pagtuo pre. Saligan ko. Pangmayo, Ito ambal mo. buligan ta kampo pre nga. Sige, Madako gina siya pre ah. Ha, pre ah. Sige, pre. Oh, Salamat, pre. good luck pre. Lingong ko, be. Kung tinuod pag ginahambal sa kong ambyan man. Dari kong plaster ko. Dari nga may ben. Lingong ko rin. Uy! Bintot. Diin ang langit. Tinuod yun man. Nagkamasil-masil. Tinuod yun din yung epekto sa bakuna. Dahil tama, be. Tanaw na kong iyang, uy, natubuan og tiil. Tanaw na ko yung forma sa, grabe ang ulo, murag kaldiro. Yes! Tinuod yun ay din ang bakuna. Bantay lang kaugmang uyaba ka. Bisitahon ako to si Jin. Ipakita na ko sa iya nga. Dati ginambala niya ko nga, luoy kayo naman Junjun. Sige lang kasi. Karon. Kita na ako ng Junjun, oh. Grabe, may sukdan ko, bi. Hala, abot sa tuhod. Ang damay ka. Bibi, murag nagluno man. Nag-change skin. Ang damay. Buwas lang ka, Jinjin. Jinjin! Bantay ka, boss. I'm coming! Sa balay ni Jinjin. Ano na balay ni Jinjin, be? Gang! Gang? Gang! Ikaw na ino? Ako ni Gang! Dali na, sulod na. Ay, salamat. Gang, nagbakal ko lechon manok. Ay, wow. Tapos, Mas maayo nagbakal na ko ga. donut. At tapos, soft drinks, Gang. Maayo ka. Hindi ka magkabalaka ka. Nagtigang na ako sang 5 ka salmon. Maayo kayo ng ticket. Maayo na kaya. Tingog na ka. Hindi mo, mama. Makapoy, sige. Si mama? No. Wala. Lakat siya? Yes. Saan na ba tumabalik? Mga next year siguro ka. Tama-tama ni Gang. Dili ka Tatay. makatanak ang papa. Tatay mo, Wala po. di na siya. Dito sa kanto, nagtagay na po. Ay, sige lang, bayan mo tatay. Ay. Importante nga Excited ako ga. Kita do. Ayaw ka bala ka ga. Inilungag na ako 5 ka salmon. Naghana ba, ana? Ay, sige lang ga. Bahalag bahaw. Importante. Dili ng tamagot mo. Tama-tama, Ate, sige na. nagbakal kong pata. Oh. Ay, di palit kag pata. Oh. Pasabaw, pasabaw. Ay, sige, maayo. Sige na. Lipiuhin na ka ng imong isda. Sige,
Ano basta na ako'y Basta ambas. ga, tuod to ga. Tama lang. Katong gi-text na mo. Oh, tuod to. Excited ko ga ba? Dali na, dali na, dali na. Bitaw ga. Ga ba? Lagi tinuod, lagi to. Makaya na ko, no? Makaya ni mo ni. Sige lang ga. Kung dili na akong makaya ga, manawag na ko kang lola. Ngayon akong tabang ka, Basta. Dali na ko. Are you ready? I'm always ready ko. Dali na. Ipakita na ako sa mo ah. Sa mga kagaoy, na-miss dito kagaga ba? Hari na. Ang epekto ni sa bakuna gang. Bitaw ga. Oh, tinuod na. Tuoy. Oh, tunuod na. Muna epekto sa Mas bakuna. maayo ga pa kay ubanta duha, mas maayo magud ng to see is to believe go. Amo gani Di ni. ba ga? Amo na ingon ni pare. Tuyo ni paringan. Ay sige pa. Sige. Junjun ni. Habok ni Junjun lagi. Maayo na ga ba? Maayo jud na. Aryo, Oh, isa. dali lang. Naman. Mas maayo ka ng patyo ng suga. Ayun ang patyang suga para makita nimo kung Ikaw bala ba? Ikaw jud ga ba? At tatlo ka kayo ba? Ari na. O dali na. 1, Excited ko. 2, Basta yung pwedigan. 2 and a half, Hasta lang sa tuga. 2, 3, 4. Ang gaoy, unsa man ang gaoy, dugaya, oy. Ari na, pakita na ko. Ya! Tchadan! Ano ini ka? Dali lang gang. Dali lang daw. Asa ka? Wala lagi ka. Talikod biga ba si kung basta- basi kung dali- nihalin sa likod. Dali nga sa likod, sa likod. Oh, Be. nasa likod? Oh, wala pat ka. Asa naman to gaoy? Dali. Babang. Sa makagaoy. Dali lang. abi ko Dali ba? lang. Dali lang. Abi ko ba ni Dako? Dali lang ka. May nakapkapan ako. Dali. Dali lang ka po. Dali lang. Naadi kay si Pilderiga? Di na si Pilip. Nao? Unsa ko no! Ay! Ga! Ano mo? Ga! Unsa man ni gaoy? Murakag na scam ka ba? Dali lang ga! Dali lang ga! Ga! Ano ni? Dali lang. Butangan sana ako algodon, oy. Ambal sa kong amigo mo Dako. Ano na Ga! Unsa man na gaoy? Butangin na lang nag-algodon ga. Kung talinga raman no. Ano naman yung lansan? Di uno. Manamay ka. Ga ba na scam jud ka ga ba? Manamay ka. Ano? Unsa man ni ga? Padayon na lang nato ni. Ala siya dahil lang. Balikan lang siya ko to kong amigo. Balikan siya na ko to kong amigo. Manamay ka.